Way duwa-duwa nga kintawhana, kauban Jesus. Kay siya taga Galilea. Pahawa diha. Ampot kung unsa inyo gipanulti. Ginoo, muhagyo kami. Buhata ang ingon. Sumala sa gidakon sa imong gahong. Ikaw, kami pasaylo sa among mga amahan sa dihang nibatok sila sa imong mga pulong. Ikaw, nga nasuko kanila, apanwa mo sila ipatay. Tungod sa imong gugma kanila, ug tungod sa imong saan, ug pagkapatinud-anon, gipasaylo mo sila. Kinsay nagunal kanimo, tag-ana. Tag-ana, kung kinsay sunod nga magpunal kanimo. Gusto na. Gusto na lagi. Dad-as siya sa labaong hukumanan. Nakaw! Sulti, ikaw ba ang Mesiyas? Konsultihan ko kamo. Dili ka mo mutuo. Ug kung mangutana ako, dili ka mo mutubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa labawong gamhanang Diyos. Nan, ikaw ba ang anak sa Diyos? Giingon ninyo nga ako. Kinsay naghatag niya katungod sa pagsulti ni Ana? Wa ka na to. Siya ko noon, Mesiyas. Ang tinud. Nakadungog na kita sa iyang gisulti. Kadto na to siya kang Pilato. Ato, Pilato. Sige, kadto siya. Lakaw na. Liho. O gida siya sa tubangan ni Poncio Pilato ang 12 taong Romanhong tagdumala kamoy manubag sa linibu ka taong gilansang sa krus. Ug unsay inyong tuyo ning orasa sa kabuntagon? Nasakpan na ba siya nga nagpasalaag sa atong mga tao? Nagsamok siya sa merkado sa templo. Unsa may isilot kaniya? Oh, Misya! Wa ko'y nakitang hinungdan aron silutan kining tawhana. Hisak pa na mo siya. Nag-auhag kanila sa dili pagbayad ng buhis kadto sa emperador. Niangkon nga siya maong Mesiyas, ang hari. Hari? Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Giingon mo. Nagsugod siya sa Galilea o karon niya na dinhi. Sa Galilea? Siya ba taga Galilea? Kung mao ka na, si Herodes ang bahala kaniya. Aniya pa siya karon sa Jerusalem, dili ba? Dada siya kang Herodes.
Unsa to'y imong giingon nga kinsa ka? O kinsa imong giingon nga imong disipulo? Daghan ang nag-ingon nga makabuhat kag milagro. Bakit ako noko? Ginoo ko. Gihiluan niya ang tanang tao. Gitawag niya niyang kaugalingon ang hari. Kining tawana? Hari? Halang doon. Buluga siya. Dadaan siya balik ang Pilato. Iyakin ang teritoryo. Wa isa, kining tawhana aron patyon. Busa, ipalatos ko lang siya. Ug buhian. Katungod mo gayud nga buhian ang usa ka tawo karong pagsaulog. Buhi si Barabas. O ipuli kining tawana. Ihatag ka namo si Barabas. Ilansang siya sa krus! Ikaw, bumala siya. Unsa ba imong gipaabot, Pilato? Ya si Jesus! Pasag ni siya! Siya na ang Mesiyas! Baruga siya. Hawak kamu sa agaran! Palayo kamu kaniya! Hawak! Hawak! Ikaw! Palayo! Hawak niya! Ikaw! Hawak sa agaran! Tindong! Tindong! Ikaw! Unsa imangan? Si Simon nga taga Sirene. Lakaw kay. Putlang higot! Alsarak mo. Dali.